Uy, Kap! Reporting Kap! Sabay-sabay! Ano ba yan? Hindi ka sabay-sabay! Sabay-sabay mo kay isnabi! Reporting Kap! Yan! Mga isnabi! Very good! Oy! Paayo kay ni amo! Kirion! Oh, di mi Kap, abot ang dakpon ang gireklamo. Ayo! Sa pa? Gireklamo sa bato katong pagpatakal! Maudyan Kap! Ano ako may tulong nga dili man ako? Lakat na mo! Tara! Pantalig itong tawhan na ron. Dakpon na rin tahaw ron, bisag asa pa to magtago, bisag pag musulod to sa sayal sa iyang ginikanan. Mo naman ginidring ingon ni kapitan nga taguan sa tundak puno no? O nagiguro na siya. Mahaguno yan man. Baka may nagkanas-kanas, basig mauna na. G-boy, sumuko ka na, napapaligiran ka na namin. Oh, maugid! Yan no, kay nalibang pag go! Ay na naghum na imong pagkalibang, kaya na kay kasong atubangan nun dito kang kapitan. Maugid! Lagi ka mo surrender! Kaya nga nun dili man ka mo surrender. Maugid! Kay dili man ako si G-boy! Maugid di ay! Dili giday mo. Naunsa mo dito itong giuna nga, dili man dito mao. Maugid! Patong pangitaog maayo. Tapos kumari nga, man padayog patakal sa kuha. Kuwat-tuwat na bagit ako sa balay kay tama kita kay dito yung kumari. Di ara ka nagtago diri ha. Unsa man day problema? Gipatawag ka sa among barangay kapitan. Kaya nga naman kuno. Basta dito ka na sa barangay magpaliwanag. Bantay. Sa kay balita atong do ka taon nga akong gisugo no nga pagpadakop atong gireklamo. Usa ba pud na siya nga iya man kunong takalan iyang kumari nga. Sus. Basta. Kap boy. Usa man? Balisan ka mo usa man na imong balita ba? Nagali ko nakitaan kap nga patay dito. Ay. Oh, ano imong nakita ko sa may. Di ka man pag hitabo usa may hitabo ana. Nang ni kapit, libang magwata. Iro ka nalibang ka. Oh. Unya mga pila ka kagadupagikan sa maong nahitabuan. Hindi kalibangan. Oh. Ambot lang pugha kape. Wa man pug ko nagdupa-dupa pag kalibang nako. Alam nito na, ato nga report sa pulis. Ako ni bala na ato. Sige, ito na. Kap, risa ko. Wa mo pud ay. Isugo dito ka nang malibang ka unya magdupa-dupa ka no. Kap, oy. Ayong hapon kap. Oh. Bayo kay ni anak ka. Tama-tama lingkod sa iri kay ako na tong kuan gipatawag ko na to katong imong kumpare nga binastusan man ka. Ay salamat. Tuyo ko lagi. Dili lang ta tapat lang ta. Tuan lagi ako na tong gisugo akong mga barangay tanon kay arong matakpan na to imong kumpare. Ay salamat. Nya kap. Hay naman yung mga tanod. Oh, ni anak ang sama-tama ako nagpaduol na rin. Sige na mo. Napo, nanak ka pa! Oh, ayaw kay ni mo. Ya, terus mo na. Ya, pungko. Pungko, wain ko danan! Pungko lang, gani pungko. Alam mo yung tuling istorya na. Sa mga reklamo sa mga kumpare. Ay, kuan mang good kini siya. Magpatakal lagi unta ko. Nya. Iya mo kung gibinagraan. Uy, mao lagi magpatakal ka. Pero dili gid ikaw mo yung patakal ang dili ako. Oh, ang imong baboy mo yung patakal. Ang baboy akong magpatakal. Mao ba? Ay sige katawa lagi kay. Kini imong kumare gireklamo ka nya sa may katawanan ni ana nga. Wa ka magtanaw ning kumare oh. Kasi si ana. Mo nang gimbadasan nga imong kumare. Nga imong kauntang takalan, giagda man nimo to sa inyong panimalay nga takalan nimo kay wa dito imong usa to yang kumare. Usa man hitabo aba. Manggod siya magklaro kap, ingon manggod siya nga siya magpatakal niya iya man din baboy magpatakalan di ay. Aw, unsa ba pudi ay? Ikaw ba? Dapat diklaro unta dinhi mo. Diklaro kita sa kumpare nga ang imo ang anay di ay mo patakalan, dili kay ikaw mo magpatakal. Dili oy, ingon pa man gani siya nga
kay wa diri si Mari nimo. Ilang ko nang abrihandaan ng portahan. Wala din na misunderstood lang ninyo yung kada usad. So kay pero ikaw pamina sa ay sige pagkuan mo. Dili gid unta nimo intensyon na binastusan na ini imong kumare. Kay wa man ay kakasabuti ay sa patakalan na ini ha. Mao ba? Oo kap, wa man gud siya magtarong kap ingon man gud siya ang magpatakal di man gud wa man gud siya maingon na baboy di ay. Sumay sayo ko ini siya. Unsa may masulti yung mga duha ka mga tanod? Ako kanang istoryahan noon. Okay ko na nagid. Bugit. Nya, okay na mo. Ikaw unsa naman? Okay na kay. Kaya ni ikaw kay mga ilagag pasaylo sa iya ha. Kumari mo mga ilagag pasaylo. Bugit. Saluan na lang kumare. Action mo apa mo sa duduhan. Umay kini ano mo? Niya makeup kay amo tong dako ang reklamo. Ang hikli reklamo. Umay kay hini mo. Niya makeup kay amo tong dako. Oh, dako. Kinahanglan. Imbitong kupu-kupuan. Okay, para dili siya matingkawas. Kalambre na. Dami dispatcher. Mo naman ni diri ingon ni kapitan nga. Aguna yat. Tro. Lako trasher. Di na, diri na. Kay dili para ako si G-boy. Action. Kay dili man ako si G-boy. Wa man pug ko magdupa-dupa ko nalibang ko. Isong nga to G. Ako agay kisong. Sige, tro ha. O bantayan na nyo kay basta ikyat na. Kay di arang reklamansin nga kumari niya oh. Mogyot. Ikaw. Usa man ang kuan na nga. Ayaw kita. Action. O maayo kay na mo. Dana na ninyong tawana kay reklamo man na siya kung rin sa tuwang. Kay reklamo. Ini ang patakal lagi ko. Nya. Ikaan mo sa iyang. Ako na mister. Tro. Ikaw man imo pong binastusan ng mga. Sige. Anong imo pong binastusan na imong kumari? Ay tam. Anong imo pong binastusan ng imong kumari? Ayaw ka tawa. Pwede Pa. Ganong imo man yung binastusan ng imong kumari? Una magtanaw ni. Ay, di mo ni katawa. Ay, tangi na yan. Ano naman na yun? Last din naman eh. Yan. Kakatawa mo yung mga nila. lang kumat ako sama. Gulit ka mo. Nang kumari. Ikaw na lang. Ikaw ganin mo. Light camera. Action. Saluan na lang kumare. Di pa rin. Tawa na.